Istorya sa pagkaanes sa usa ka batang lalaki sa Bogo City nga gipost sa social media nakadapit sa atensyon sa mga netizens. Ato siyang ibida sa report ni Mark Reggie Abella. Kini ang post sa usa ka netizen nga nag-viral sa social media kabahin sa istorya sa usa ka batang lalaki nga gihulagway matinud-anon. Sa maong post, gidayig sa napailang netizen nga si Irish Palyares ang bata human nga gibentayan niini ang nahibiling cellphone nga iya siyang anak ngadto sa motorsiklo. Nasayran nga wala biyaig yun sa bata ang motorsiklo sud sa pipila ka oras sa kahadlok nga makawat kini sa laing tawo samtang sila naglaroy-laroy sa Bogo City Park. If lain pa tong tao siguro, we don't know, wala na to among cellphone. Pasalamat mi nga, ikaw ang nakakita, ang imong gibantayan. Human nakadapit sa atensyon sa netizens ang iyang istorya, ubay-ubay ang midonar kang Irish. Gipangita nila ang bata o natultulan nila kini sa Purok Felipe Agoncillo, Bantao, kayang Bogo City. Meet Nino Verdida, 11 anyos, ang bata na pakabana sa laing tao. Gidadaan nila kini og grocery, gipalitan og bagong sinina, gipakaon sa fast food o gipalitan og tsinelas. Wala damha sa bata nga iyang kinaiyang pagkamatinud-anon, doble-doble di ay ang moabot nga blessing sa ilang pamilya. Ang inahanin ninyo, di matago ang kalipay nga gibati. Naamis ko na ko ang iyahang na magbuhat nga kaayuhan niya, nakatabang siya sa ubay. Pinakadawat sa biong blessings, gikan po tungod sa iyahang pagbuhat nga. Ninong ka binuhatan niya na nagrasyahan sa dmi. Salamat kayo, Kuya Ninyo, na naula akong kuan cellphone. Bisan pa man sa kalisdanan o kahimtang ni Ninyo, may patigbabaw gihapon ang iyang kamaayo o pagpakamana sa laing tao. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.